Dagan ang dili makasulod sa gingharian sa Dios. Isa niini mao ang bakakon, pinadayag 21:8. Kinsa ang bakakon? 1 Juan 2:4 nagasulti siya nga nagaingon na kaila kaniya apan dili motuman sa akong mga sugo, siya bakakon og walay kamatuoran diha kaniya. Ug dili ang tanan nga nagaingon Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios kung dili ang nagahimo sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Mateo 7:21. Unsa ang kabubuton sa amahan? Si David miingon sa Salmo 48, ako gikalipay ang paghimo sa imong kabubuton o Dios. Ang imong mga sugo akong gitipigan sa akong kasing-kasing. Sa unsang paagi ipakita sa Kristohanon ng iyang gugma ni Hesus. Juan 14:15, kung gihigugma mo ako, tumanon mo ang akong mga sugo. Pila ka sugo ang tumanon sa mga nagaangkon nga Kristohanon? Santiago 2:10, kay ang nagalapas bisan usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. Higala hunong na sa pagsupak sa kabubuton sa amahan. Tumana ang iyang mga sugo, dili aron luwason kung dili aron sa pagpakita sa imong gugma kaniya. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong, sundi lang ang atong mga reels video sa dugang pang mga kamatuoran sa pulong sa Dios. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.